What's up mga koys? Welcome to my vlog. So karon atay content kabag-o. Ang atong content kini pulso ng Ormoc 2022 election. So ato sila papilion kung kinsa ilang gusto. Pagka congressman Richard Gomez, pagka congressman yapon Goyo Larrazabal, pagka mayor Lucy Torres Gomez og Ondo Codilla. So data karon diri sa merkado. So let's go. Bagong tuig na wala Japon kay mauyab. Uy uyab kinsa diri. Pulso lang ba? Pulso lang sa madagang kirong eleksyon ba? Di Richard o Goyo dapat. Kinsa ano nila daw? Goyo Larrazabal o natong mayor. Kinsa mo Ondo kadali. Karibo sa congressman. Okay, thank you boss. Pilihan ko lang 2022 election ato ang mga papakol ng mga Richard Gomez o Goyo Larrazabal. Sa atong mayor sa pilihan ko po congressman. Richard Gomez o si Goyo Larrazabal yung kontra. Napili nyo man kasi pili na na yan. Ito lang iwan. Ito yung pandas. Pulso lang niya. Pulso lang niya ito. Check na ako. Ari po, sa mayor na ito. Si Ondo Codilla. Asa ka boss? Yan natin. Magkakawan. Christmas. Goyo o si Richard. Atong pagkuhon. Lari ka ni Goyo. Iyo. Atong mayor din. Mayor. Uyab. Vlog. Richard. Atong one mayor. Mayor. Ini. Wala. Wala nga eh. Atong pilihan. Ba. Ang atong congressman. Isa mo ah. Goyo. Ajay. Thank you. Atong mayor din. Awa ko mayoron. Okay. Thank you, te. Junior. Kami yara din isa. Si Rosundo. So, thank you. Buyo. Or Buyo des. Richard. Atong mayor din. Atong mayor. Lucy Armando. Sama mo may kalusin. Ito kuya. May gugunita des babay sa una. Anak ko na usara man. Pwede ako suot. Kini Richard Ugoyo. Duha ra itong pilihan. Kini mayor. Dari sa atong pan mayor. Thank you. Nila naman dapat ko si Lucy diri. Salamat. Ato na ba yun? Salam. Usa lang, usa lang. Hindi, kay dagan mingat sa mga. Sige, usa ra man ikaw. Usa lang. Pila ka buta? Thank you, thank you. Butan ti sa mo, tulo mo kabuk. Sige na kuya. Opat na. Thank you. Atong mayor.
Salamat. Gusto lang din ato. Ato lang. Sunay mga boss. Atong congressman. Sir. Ka boss. Sabay mo nga. Usuan lang. Congressman. Ay, pagkapinara Sir. ka. So, Ka boss. kung yun. Huwag pa ko na pusuan. Pa. Murag way Ka gana. boss. Si. Kapon boss. Pagka mayor. Si. Ka boss. Apoy na po ano na. Mapa. Thank you. Nanduha. Congressman lang. Ato. Anong dre ba? Ato mayor. Kamu, madam, ano naman napusuan na ni madam atong madagan karon? Ha? Yan na yung ato pusuan. Atong congressman. Thank you. Pagka-congressman. Sorry. Okay, thank you. Madagan ka rin nga. Aray. Pusuan na ito na matagal ka rin pagka-congressman ug mayor boss. Richard or Guyo? Salang boss. Sa atong mayor. Kinsa imong mayor boss? Richard. Adi, congressman din eh. Richard. Atong mayor, si Lucy ug si Undo. Kinsa imo ah? Lucy ug si Undo boss, dumara. Sa imo ah, boss? Kuan election nato Guyo Larsabal o Rio Richard Gomez sa atong to Richard. Okay, thank you. Uy, Bibi Boy. Nagkuhan ka ni? Talaga napusukan niya. Ha? Karon tay pa. Wala mo na ikiwan mo na ikaw miss. Imong mayor. No mayor. Lucy. Ah. Pwede kang pwede anda. Kani ate lang wala na to. Tana lang. Pwede Bibi? Hindi ka sa inyo miss. I am ready. Atong mayor. Ikaw miss. Waki din kamera. Silo na yung nagwaki no lang kay bakit ako now. Next. Wala na. Ako? Sige na. Tanan tanan. Sige ka na tanan. Ano, oo. Sa mayor na mo. Si Undo. Bangkong ko na ginagaw miss. Ay, sorry ya. Okay, thank you ninyo. Boy Bisaya, Boy Bisaya.
congressman? Wala ba? Aray. Ha? Napili ba? Ha? Ato napili ba nga pagka lumadagang congressman o ato mayor? Atong congressman. Goyo or Richard? Okay, thank you. Salamat. So, dara mga kois, ang resulta. So, walang kaya natatas, kaya di naman kaigo, no? Kamera mag-space. Okay, nga itong ginabuhat karon, wala tayo gidapigan na nga politiko, ang ato lang nga, mapakita lang, taga-ormok nga ito, pulso sa ormok. Wala ito mga kois. Peace. Ambot na lagi, bagong tuig na wala Japon kay mauyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab.